Straight to the point. Now, atong balikan mahigala mga panghitabo kagahapon sa Kapitolyo, no? Wagid mo to nga si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa turnover. Sige lang, okay lang sa to mga higala kay di po lalimbaya po sa iyang side in ken. Ano kung ingon kung kaya niya nga na ay ang professionalism madara, o okay lang. Pero kung sakit gyud, ay lang pag ipugos, no? Ato na sang respetaran. Kay nindot mo tayo kay ba o kanabang preba sa kanabitong sa Malacañang ba bagong presidente ang daan nga presidente na tradisyon gina nga magkuan gyud magsugat ta sa kon ba doon ay mga seremonya sa paindakin kaning natunong pa ni Mahigala nga 2028 panalitan unya si Gwen Mahigala humana sa pagka-gobernador niya si Cristina mo o iyang turnoveran sigurado nindot kay tunay nga kanang turnover sigurado mo to nga kung ani god niya nagkakontra ba niya sakit kay itong eleksyon na Mahigala nga wa sa magdahom. So medyo okay na lang sad. Kaya lisod bang kayo o kuan. Muna kung iyon, kung kaya nga makikita siya, mulamano siya, mo congratulate siyang pam, kaya nga kuan para sa mga subanon, okay. Sports lang. Pero di kaya, sakit gani, okay ra pod, no? May rasan wa na sa mutunga dahil kaya lisod bang kayo mutunga niya magbugno hinoon. Lisod kayo, ma-headlines na ng kalakihan na po. Pero niingon mahigala si Governor Pam Baricuatro, Governor na gyud ha. Ingon si Pam Baricuatro nga nakasabot ra siya ni Gwen. Bitaw. So ato lang sa sabton mga sukit ti paminaw kay di ba lalim po sa part ni Gwen Garcia nga unang higayon nga gikan sa pagsuda niya sa public service karon pa siya na civilian day. Karon pa kay ang iyagong pagsud mahigala pagka himo sang konsultant ni Pabling paghuman gib agak siya pagka gobernador dagan sa gobernador 3 consecutive terms daog man siya natong 2013 si PJ mo yung ipadagan pagka gobernador mo tong panahon nga napildi si Pablo Jan pero si Gwen wa mapildi kay nidagan man sa congressman ang pwesto ni Pablo Jan dito sa 3rd district dito midagan si Gwen so wa sa masibilyan day di na sila maoy naghawid sa Kapitolyo. Napildi sila mahigala sa province-wide nga eleksyon sa pagka-gobernador, pero daog man siya, suwa sa katilaw mahigala nga, nakakapyot ko siya dito sa kwan. Gamay-gamay na lang ang iyang jurisdiction. Pagbalik po niya 2019, balik na sa mahigala pagka-gobernador, ina kagamhanan. O sa iyang pagbalik gani, maobserbaran ni mo nga, mas ni ligon pa yun si Gwenday. Pagbalik niya mahigala, mas ni ligon pa yun, ligon pa sa una. Mo nay atong daghantag mga lessons nga kuha pag 2019 supported by former President Rodrigo Duterte siya mga higala. Daog. Pag 2023 mga sukid di paminaw pagdaga niya 2022 na nga eleksyon no. Pagdaga niya daog. Imagine ka mga kaigalaan niya ang iyang mga apelidong gipangkontra kuan gyud tagak gyud. Ang last nga kontra niya nga makaingon kang doon na untay chance makalupig niya si Ace Durano pero gikulatan niya pag 2022 pag 2019 ang iyang kontra mahigala si Magpali gikulatan niya po niya kini magod mga dunagi mga ngans politika ba katong pag first term niya kisa man to iyang pirmirong kontra murag kwanto katong pagdagan gid out 3-cornered fight man siguro to indakin nas Janjan Osmeña at that time kisa ba tong mga tawhana tuntua no sa first term niya second term hantod na third term wa ginakapilding Gwen. So sa nagtod wa siya maagi mahigala kwan, tuloy-tuloy gyud pagsud niya sa public service, tuloy-tuloy na. Wa na gyud siya mabalik pagka civilian. Karon ni first time nga fight ang kontra, purbida na balik gyud sa mahigala to tagak gyud, pero pagkatagaka gyud in taon lagapak nga pagkatagak. Wala nang agi katawa mga higala pero ang katawhan okay na lang. Nakasabot na po mga tao nga sige na lang. Bisa ako mismo maingon ko nga kung kaya niya nga mutunga with utmost professionalism niya pwede niya mapakita. Bahala og sagol plastikan unsa ba? Okay. Pero og di niya kaya okay ra sad nga wa sa mutunga, no? Aron niya kuan lasad. Kay lisod man kayo mga kaigalaan, di man lalim sad sa iyang part. So karon ang atong focus diri na sa bag-ong ng lingkod. Dili sa Cebu City, asam tayo pakita sa kuno to dong si Archibal og si Pam itapad sa kuno to be. Tama na diha aron nga atong sugdan kini atong kuan kini
si Pambari 4 diri sa province o si Nestor Archibald diri sa Cebu City. Straight to the point. Nga atong panginaot nga magkasnabot gyud ang Cebu City Chief Executive, Local Chief Executive ug ang province. Kay kini gud mga higalang Kapitolyo mosugot kag sa dili di amagod sa Cebu City. So kana pagsulbad ang trapiko usa na sa problema nga tubangon ni Archibald. Magtinabangay gyud kining 93-1 day. Magtinabangay gyud. Dunay gyud ko di gyud pwede nga di ay taas og garbo rin sa province tapos sa Cebu City taas pa og garbo. Isus Ginoo ko unsaon naman na ang mapagan ang mga tao. Straight to the point. So kinahanglan pag sinabtanay. Unya kini mga higalang pagsulbad ining problema sa traffic. Dako man ang problema hagyod. Hinaot nga magkasinabtanay kay kana landaan lagi sa ako nang giingon kanang BRT ako mismo dili ko sold out gyud ana 100%. Pero mao naman ang ilang na desisyonan. Ha? Unya na gasto naman kwartas gobyerno na sugda naman na okay kay mao man kaha nya maka sulbad-sulbad makas traffic although dili 100% masulbad okay. Diya ko na kuan ba nga gitukod na mahigalang terminal dili dapit sa may Kapitol na human-human na mga 30 million na gasto day. More or less 30 million. Gipatangtang ni Gwen. Ambot, muro bitaw, gisapot bitaw nga, di pa, demolish, oy. Muro nagwala bitaw, muro bata bitaw nga gisapot nga nagwala. Ang ako bunta nga, nausik ang kwarta. Pagsugod pa lang, o di, kakauyon ang pagsugod, di diri yung tagi papingis ni mo didapit sa among Sibianan sa Dewa HB. Kaya kami okay man may udi dapita sa amo. Arong hindi masalipdan man kanang bida ng kanang pasumangil bitaw ng masalipdan ang bisag unsa lay pasumangil. Mao rin kini mga public official bantayan na nato ha kay kasangin lang ani masalipdan ang kuan na ang katauhan mo rin kasagaran ko anon nga ang mga tao ang mga Hesus. Kauban na sa ang taong bayan dahil ang taong bayan. Ato lang agi katawa may gala. Nag-uban silang Bumbong Marcos og gunit sa pala kay nag groundbreaking. Nagkuyog sila. Wala lang ginya babagi pagsugod pa lang ayalan na diha kay daot ang atong kuan sa Kapitol masalipdan ang atong mga heritage na. Ha? Ug kana kung pagsugod pa lang unta gisulti nang guin hasta ko mo apel kog ingon okay. Mao may sultis gobernador ato siyang respetalan. Kasi ako lagi musulti ko kapil nga ari depito ipingis na daan. Wa gyud inday kuno iya gyud gipasugod ay. Gipasugod na human-human na. Pag human-human na iyang gi mo'y pagsapot niya mahigala iyang gipatangtang. Unsa gud ka klaseng tawhana? Ha? So man nga karon akong pahinaot tawid Pambari 4 og Archibald. Magkasnabot mo para sa mga tao. Para nga di mausik ang kwartas katawhan. Katos guin bitaw magduda ka bang unsa ba yan nasukan gyud inday ken? Tuo ka kato yan nasukan gyud nga nasalipdan ang kwan heritage nga mao ni mo na. Or na ay lain mga higalang lingin nga katarungan o kwadradong hinungdan. Straight to the point. Pangutana lang ako ha. Pangutana lang na ito mga higala kay sus tanawa o kini o. O nagkuyog pa sa ni nagkuyog sa Martin Romualdez, nagkuyog sa BBM, diya pa gani si Mike Rama na ining picture, diya si Gwen, mo ni ang ila mga higalang pagpahigayon sa groundbreaking. So kasabot ka yun na groundbreaking kun mo niya. Kaya ba ka nga naibutang terminal diha tubangan sa Kapitol? Wa gyud niya ipakuandaan. Di ako kaingon ba kining klasiha niya way makabadlong na ani murag nagsalig ni sobra na gid kayo. Mabot yung panahon nga mo lugapak gani ato lugapak gyud. Straight to the point. So gahapon ato na. Lingkod na may galas Pambari 4 ato sa pagtagad be katong countdown sa gidong be. Ang countdown sa be, countdown na dayon may gala pag alas 12 sa udto, na. Gobernador na gyud. Kani sige ko no dong. Ati pabati ko no. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Isak ng matawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailan may magdidiling. Lupa ng araw ng buwan at ipagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may makaapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Mao ni tinuod mabuhi ka Subuanon. Giiphan niya higala gahapon nag-countdown gyud pag alas 12 sa udto. O na to mahigala governor na. Si Governor Pam Baricuatro. Mao ni tinuod mabuhi ka Subuanon. Mga tao may gala grabing paghangop gyud sa bag-ong gobernador, people's governor. Mao ni tinuod niya mabuhi ka Subuanon. Yapon ito nga si Mayor Nestor Archival. Laban sa kamatuuran, mudapig sa kabos. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna alas 7:03 na inigbalik na to atong isgutan kay wa mga pa-spam pagpermirong adlaw yun. Pakita dayon may galagilas dayon. 12 ka executive orders ang gipirmahan dayon. Nagtuot na mahigala mga pa kay wagi klarong turnover mahigala sa transition team pero gahapon naipakita mahigala og gilas dayon ha. 12 ka executive orders gipirmahan dito unsa ni nga mga executive orders atong i-discuss niya.